Unsa nang orasa karon wala pa gid ni abot ng trabahante nga ako ang gi-hire pa. Way mo trabaho sa akong area karon. Ay asa naman entaw to akong nagisugo eh. Ay, sir, ako ba itong manarbaho dere? Si narbaho kinsa man ka? Trabahante. Si trabahante oy kinsa man nagsugo nimo mari ka diri sa akong area. Ay, yun to, naman tong nagsugo sa imuha. Ingon siya, magpatrabaho daw ka. Oh magpatrabaho to ko pero nganong ikaw man nganong babae man. Aw, kabalo man kung trabaho, sir. Nun sa di ka, wadi kay salig sa kuha. Wa di ko salig nga tanawar ko na imong apit nimo oh. Sa mo na, sir. Ay, unsa di trabahoon, sir? Lalaki man akong gisugo nga magtrabaho sa akong area. Ay, bisag dili ko lalaki, sir. Kaya na akong trabaho. Unsa di mong patrabaho day, sir? Manghinlo gani anay sa akong mga tanom diri ano. Aw, kana, dara. Oh. Aw, kaya ra kay na nako. Unsa di? Pahinloan ako bakit bagnot na ang punuan sa akong mga lubi. Aw, kaya ra man na ako, sir. Kasayon ra ana. Pila may adlaw ni, sir? 500. 500 ra pod. May pagmuli ko ay. So man oy ka kabarato ra pod anang 500. Kagwapa ani mo ang trabahante unya 500 ra imong bayad. Ay, gisugo ba ka nga ikaw mo trabaho diri ah. Lalaki man akong gipangita. Sir, bisag paglalaki ba na o babae, ako bisag pag unsang trabaho kaya na nako bisag gabi pa na nga trabaho. Ah, kuyawa pa ning bayhana ni ay. Oh, syempre all around ni. Mao na atar sa manghurnalay tanawar ko ng outfit check nimo on napay short nga pinabugdo-bugdo. Huy day dili ni diri pang kuanday kanang pang sa tanawar ko nimo atar nimo oh. Dili man na pang hurnalay. Naon sa day ka sir nga, pwede raman siguro manghulam ko sa imuhang pantalon diha. Ay kabuang akong pantalon pa jay hulamon. Maura ni mang hurnalay nga manghiram pa jud pantalon sa ko ah. Si sir bapatik-atik. Basig na pa kay extra nga patrabaho dira sir. Kaya na nako trabahoon. Ah gara-gara unya sa maninggi padala sa ko nga trabahante. Ay mao ni ang gi hatod nga trabahante diri sa ko ah. Unsa mo ka sir nga sige magag-atras diha. Motrabaho gani ko sir no. Bisag unsa nga trabaho kaya na nako trabahoon. Wa may klaro to nga akong gisugo. Ay nganong ikaw pa man ang gipadalain taon no eh. Kasayang nimo damo kagwapa nimo tanawar ko nimo pamarog nimo unya manghurnal lang ka diri sa kuang area dam perti nimong luuya oy ako rin maluoy mo tan-aw sa imo adam. Aw lisod pod mamaligya kog bilat didto ah. Tanawar ko ng area diha dam perti ra binang bakilida dam yag maligid ka diha adam wala mo salo nimo. Aw naa mo salo. Kinsa may mo salo nimo enton nga wala man intaw mo bantay si mo ikaw ba usa dira sa bukid. Wa kay saligan ng mga lobe diha. Kaya na mo salo sa kuha. Oh sige na sir magsugod na ko sir. Si mo salo nga lubi ay ako gani pahinluan nya mo salo nang kagagmay pa ng lubi. Sige mga na sir. balin akong lubi diha galaw-gawan nimo ayan na pang guniti akong lubi ha. Dili lagi na gunitan lagi. Unsa man ka sir oy? Ako rin mapalaka lagi sa akong mga tanom lagi kay susog maligid siguro ka mura jud kag tubol sa maligid ba. Kabalo ka sir, kung ako ang manghinlo sa imuhang kalubinan diha, bisag isa pa lang nakatuig pagkaugma na, mubunga na na. Sos ay ayaw enton ko istorya binutbot day. Aw, bahala ka, dili ka mo tuhoy, ayaw mo, uli na lang ko. So, man yun, magpatrabaho, sige kagyaw-yaw. Magpatrabaho lagi ko. Oh, magpatrabaho man di ka, sige magkagyaw-yaw diha. Ya, unsa man imong gamiton nga wa man kay dala nga gamit, wa kay sanggot. Unsa ba imong pag Niingon man to nang recruit dito ngayon naman daw kay sangkot dire. ako paghapon na sanggot, ako naganay ni. Imuha mong pagpatrabaho, day dapat imuha pong kuan sanggot. Dapat inyong handala. Wala. Bahala ka diha. Wala man sanggot dito. Anya, wala man bukoy sanggot diri. Di ako na lang pangibuton ng sagbot. Lakaw na ko eh. Ay na lang kay cancel na lang, cancel na lang. Say ayaw oy kay magtrabaho ko oy kay sayang sa kuang oras sige ug kuan diri ah. Nya wa man kay gamit kanino sa kanang. Pangibot gani kamot anaon ra o anaon. Unya 500 imong adlaw kala sayang kayong oras na. Pero tingkad siya nako ana. Kusog man kay ko mangibot sir. Pastilan ng bayhana niyo. Ay maskin siguro akong bulbul di ka kahurot sa isa ka adlaw ibot ba. Ay, og patistingan nimo sir bisag isa ka minuto pa na hurot na dayon.